karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Ug unya? Ginoo ko, lain akong ginawan. Nidiko ako sa baho sa kilutong sudan ni Mama. Unsay pasapot ini? Mapdos ka ako. Dili lang ginunta. Delayed lang unta. Hugasan ko ni Paul na ni mahong suka. Ug manghilamos ko. Hain si Eloy ma? Na si RI, nagdaot ng lintian, anak. Ha? Nga naman? Na. Ay, kuha na. Nag-LBM tingali na. Kana, ako kao ng baligya des kasada. Di ko kalikayan nga, abogin na diha. Bapos garilyo. Uusap na ubang mga baho diha. Karon na lang maglain ng iyang tiyan. Nga permi maming mangaon diha. Tipid mo ko ng baligya diha nila ma, pa? So siya to LV. Basig, nakuyapan mo man magtingog. Kuyapan good taon. Ako nga tuon. Lon? Ilona? Ilona? Nansa ka diha, oy? Lon? Oh, te. Uwa man ti, uy. Sakit lang ganina nga kontihan. Galit kaayo. Nag-LBM ka? Uwa man. Pero okay naman ko, te. Oh, ali na. Mga ana, dali. Busog pa ko, ti, uy. Kamalay pa nga, uy. Unya na lang ko. Unsa gutay gikaon nimo nga busog man ka? May puto cheese man sa kong bag, ti. Moy akong gikaon. Kadugay ba ninyo diha? Bugnaw na ring utan. Oh, Dali na ba? Ihigop lang og init nga sabaw ng gibati nimo. Dali na. unya ra lagi ko, ti. Bidula kong utan. Busog pa manggod ko. Busog ko na siya sa puto chisma. Nahurot niya ang duha ka buok. Magpabili lang ko na siya og utan. Magkabusog ba ng puto cheese nga pila ra may gidakon, anak? Ay, pisag nilang una na diha. Ay, mukha na gutumon. Ato na ko, Lord. Pupundo ko rito sa may simbahan kay Domingo ron. Naghanong na ng bahay. Iyawat na lang. Na, sige. Uli sa ating paniud to. Magluto ko gusik sa baka. Mo ba? Wow, lumiya ko na nag... Yan, butang nga nagmais, karang sweet corn ba? Oo, mao-good. Nagpadaman sa sinang kunsya. Apilon man ko padaan ng sudanon. Gato lang ni ko ang asunsyon kagapon. Mo ba? Sige day, aran ako. Patabang des mga anak ni mo, Domingo ron. Oo, oy. Maglaban na silang duharon. Ilan ang trabaho. Lon. Elona. Uy, mata na, uy. Daghan na ba kay taglabanan? Nami ba kayo katog, ti? Ikaw lang sa panglapa. Nasunod lang ko, ha? Uy, ay binuang diha ha? Ato ba anong trabaho? Tiningob ng mga bulingon ta, napay habol og mga kortina. Bangon na pa, Ilona. Katukon palagi kay ko. Kapoy ko. Magibati ka? Biko no? Di malagi ka init. Kapoy ra lagi. Matug sa ako, ti, ha? Nagbinak-o man ka? Nagtinapula naman ka? Ikaw ha? Yaw-yawan dyan karong mama ba? Sige na, bangon na. Lain ang ko paminaw sa lawas. Nalipong mo kiti. Ha? Sandik lang. Be, harag lang. Ate, Nga naman ka? O sa pamati ni mo ha? Ako na tiwas ini be. Ihat o tagas taas. Barog na lang. Unsa man makahimo ka? Gunit na ko be. Sige, ali, barog. Kaya ni mo? Ate Elfie. May gibati ka ba? Sulti ba? O sa may gibati mo sa lawas ha? Kuyawan man tani mo eh. Pahibaon ako sa mama. Ayaw lang, ti. Ayaw lang. O say ayaw ko. Ngano'y dili man. May sakit yung tingali ka no. O gidadalang ni mo. Gunit be. Yato tikas taas. Pahuway dito. Dali na, barog na. Basta, ha. Ayaw sa ti si mama si papa, ha. Ayaw cute, ti.
Madlok ko. Unsa? O nga nang mahadlok man ka, ha? Nga no, Ilona? Sulti kun nga nung mahadlok ka, Ilona. Ate, tingalik haptos ko. Unsa tong gisulti mo? Usbara, unsa to? Sorry, ate. Sorry. Nakita-kita na gyapon mo si Brian. Mao ba? Oo, ate. Wa man may magbuwag. Maluoy man ko niya. In love ba sa ko niya, ate? Ate, pasaylo ako. Kinuo ko ni mo, Ilona. Wa ka maglantaw sa mga imong bation nilang mama ug papa. Napa si Tia Concha nga mo imikasto na to. Miabag nilang mama. Wa kay batasan na. Ate, pasaylo ako. Ambot ni mo, Ilona. Wa kay buot. Unsa may pagtuon nimo sa may mong resulta ini ron, ha? Unsa, Ilona? Ano mo, LB? Sa kaawayan ninyo? Resulti si mama, please. Ilona. Nga nung nagulat man ka? Kuan, ma. Lapad magut kayong akong uma. Mao ba? Unya, nga nung mintabang maganda paglaba? Kami lang anak, pahuay dito. Wala ka mo tumarag tambal. Tuwag ipondo na ko mga tablitas. Pag tumad dito, dili ka maghilak-hila ka diha. Mura kag bata da. Pahuay na lang dito. Ate, Ihatod ko siya sa taas, ma. O sige. Hilutaon na hinuon na. Pagkahuman, patumarag tambal. basta tiha, ayaw na sulti sila si mama. Matago pa maning nahitabo na ako. Nagtuo ka nga dili na masabta ni mama. Sus ni mo, maudi ay nga nagsigi ka katog o wa ka na tunghai. Maudi ay. Elo na nga nung man ni mo hunahuna pag-ayo. Kuno sa resulta sa imong kabuang. Napatintal ka man, oy. Wagit ka mo patuo sa kong isulti ni mo. Maundang yung tag-eskwela inon. Mahintag ikaw rin silutan. Di ko maapil. Ginoo ko ni mo, oy. Ate, gusto na. Nagbasol na laki ko. Bisag mag-unsa ka pagbasol diha. Na. Ibawa ng animal nga bayan, anaon sa man. Wa pa kami makita ko sa Ambot lang yun ni mo, Ilona. Wa ko mahibaw kung sa ibuhato nilang mamagpapa ni mo. Pangandami na, kayo na una. Do ka bang nipalik ko ka na og si Elvera? Nahuman ko na like kusa-kusa ni mga puti. Elvera! Kanaog na diha, oy! Nipahuay naman ka ng manghod ni mo. Ma? Dugay ka mang nanaog. Unsa ba nagpahilot siya? Oo, ma. Akong gimasahian. Aron makatug og makapahuway. Law magud atong panghupaw mo. May problema? Kompleto na ba mo sa bayranan niyo sa eskwelahan? Oo, bitaw, ma. Uwa na'y problema. Nahuman ko na kuso-kuso ni mga puti. Inyong blouse. Baswasin na lang na. Aron ni Hayhay. Dali ra na mauga. Utawon inyong gabi eh. Ngano ba nagsige ka magpanghupaw diha? O kung dili ka gustong manglaba, ako na lang himo, ana, hinahinayan ko na lang ni. Dili, maoy. Amo ning katungdanan ang pagpanglaba matag Sabado. Kunway klase. Gahapon na tagani ni. Bitaw, nahibuong ko nganong karon ka mo manglaba. Tingpahuway baya rong Domingo. Yun na, ara. May kitago ko kang problema da. Unsa ba na? Uwa lagi, ma. Ako nalitiwas ini. Waswasan ko na lang una ning mga puti. Kining kang papa ninyo mo'y laban ako siguro. Iyara ba ng uniforme? Pagpamasahiro. Ay, lagom kay iyang kuan oh. Iyang puruntong. Ito no lang yung sabon nga powder, be. Si ate. Gibantayan lang di ay ko niyo. Kinsa may gipaabot nimo? Si Brian? Ate Elvie. Ilo na? Uy. Mayong hapon, Elvie.
Unsa may nakaayarong hapon na, Brian? Salbahis ka? Maninintal ka? Unsa ni gibuhat mo kang Ilona, ha? Animala ka? Ate! Ate! Di pa na mao ang madawat mong animala ka. Tingali may gibuhat kang dautan kang Ilona, no? Mong natintal ni mo. Ate, ayaw, ate. Ayaw na ko kasuko kang Brian. Gimahal ko siya. Nagbinahalay mi. O andam sa'y manupag sa nahitabo na ako ron. Tino, nag-isulti ni Ilona Elvira. Dili binuang ang among relasyon. Nagbinahalay mi. O ganda ko mga tubang sa inyong ginikanan. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!